Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Gani, Nga naman mo balik din sa ato si Tito Greggy, makurin. mao. Taw-taw na yun siya nga wa mo ni sa ato. Nga na di ma. Bungol ba mo? Ni atas atubangan sa grasya. Dili mo magtabi. Di ba mo magkasabot? Oh, mitanaw man mo na ako. Unsa man, nasuko mo nga akong giistoryahan, ha? Wa man ma. Bitaw ma, wa man good. Lagi. Pagsulti lang mong nasuko mo na ako. Prangkahilang ko ninyo. Lain na ni mama sa. Dali naman kay masuko. Dili na inong taganan mo kaon. Bitaw kuya, kamay raga ni istorya ba? Suko dayon no? Dili man na siya yung na sa una. Basi kahiplat si mama kuya. Ambot lang sa iya ha. Pero kung na si Lola Tansyang no, di kayo siya masuko. Hadlok pa sa lola. Kay kasabaan man. Basta magisgot sabta ni Tito Greggy no, masuko pud siya no. Mo jud. Ngano ka kuya? Ambot sa iyo. Ari man ka mangutanay nun ako. May malaki balo ko. Si mama lang pangutan na. Nye, aron lang gigasaban ko. Di koy. Pangutanan niya ako nun ni Lola Tansyanday. Kung nga nga, wala mo balo si Tito Greg din sa tuwa. Pangutanon ako si Lola Tansyang. Oh, Di koy, basin masuko pud si Lola. nga no suko man. Basin lang ba? Lahi lang yun na ipaporno. Di sa, Bitaw ko yan mo. mo jud. Lahi lang yun ng papa. Isa mo ko. TV mo ko. Mingaw na po ko, Papa Francing. Tsaba, uy. Sukod na po na siya, oh. Papa Francing, gimiyaw ko ni mo, Papa. Si Maso. Gimiyaw mo ko, Papa, be. Nga, ano? Yapilak ba? Nayo, taktan ko ni mo. Ikaw ba mingaw mo, Papa ba? Nanggan gani ka mama ko din. Kumanjut ka. Ano, hilak sa unlan, no? Kay dunggan ka. Unlan. Unlan ko hilak? Oh. Ha? Oh. Papa Francing, ulit na ba? Ulit na ko ka. Gihutoy. Gihutoy. Ikaw, Jud Mas. Gimingaw na sanay na kong papa. Mingaw ka. Papa Francine. Papa. Layan na sang mingaw nga kakapion. Hangtod ning higayon na. Bisan taod-taod ako din sa Cebu. Pero walang kihapon ko maka-adjust. Bisag yun sa ko paglingaw nga akong kagalingon sa trabaho. Anong dili kay ko bation? Ang kamingaw ni day ko rin. Ni Dudut o ni Miles. Apan, kung ako na lang ko sa labi na sa oras ting katuog. Makariigit sila sa akong panumduman. Ug ingon sa paghahikitan ko gihapon, ang pag-ayaw ni Dudut o Miles na ako. Ni Corina. Kung may maayo palang unta kong kita dito sa akong probinsya, dili yun unta kong malayo nila. Dili yun unta. Diyos, tubig eh. Yung tawag ko nung ano mo ron. Lingkod na, Piot.
O daw. Ano man din ito? Paminaw. Bisan tuod way sama ni mo kahanggaw. Sayod ka gyud kay sabot ka. Kay kun wa pa ko misabot nimo, dugay ka nang wa na dinhi. Dugay ka na untang mibalik og pangamuti dito sa ibabaw sa bukid. Ang dili kay mga motel lang kuramo dong. Mga hoy mampud ko. Ug unya no, kun Ay mo bag mo hilom ka lang, dili mo sagbat kung musulti ko? oo dong. Nag-message si ma'am ni mo, DC. Muli ro siya. Ug dili ko gusto nga may dili mao nga mga istorya nga moabot niya. Dong ay. Kana ra day. Wala problema dong. May kinig sinabot ha. Wa pa ta magkasinabot ko ay. Klaro sana ko, aron dili ko masayot. Ang buot ni mo ipasabot sa imong giingon nga, dili ka gusto nga may dili mao nga mga istorya nga moabot ni Ma'am Daisy. Mao ba to dong? Oh, mao na pyot. Lagi. Daan pa ko. Nga ang buot ipasabot nga dili ko mamakak ni Ma'am Daisy nga musulti yung ko tinuod. Labi magpagkisayod siya, bahin ni mo dong. No, dong, no. Sa! Nabuang ka ba? Maghinanggaw mo ka? Ingon mo ka do, nga dili ka gusto nga may dili mao nga istorya nga moabot ni Ma'am Daisy. Oo niya. Hoy, uklok, gago! Kabugo pa ni mo. Usap ka normal o abnormal? Paminaw ni mo dong. Apyot! Dungrige! Ikaw ha, palaguton sa kuning. Gusto ka lubagon kuning liom. Imong cellphone nun, may nanawag dong. Oh. Sakit sa lilog. Liyog na ko eh. Kasang liyog. May gani kay mitingog agiyang cellphone. Kung wapa na nabali na likod akong naugay. Kalain ka no. Maglakaw ko nga magatubang pero ga akong TL. Nabali. Ako. Francine, ikaw gani. Wala. Si Francine di ang matuwa. Sorry kayo, Greggy, nga na-disturbo ta ka, ha? Say, disturbo ba? Nga nugod nga makadisturbo ka man. Tingali, busy ka diya sa imong negosyo, sa imong dakong tindahan. Ikaw, yun. Di ako spy. Huwag ko karos tindahan. May kay nagkatawag ka, Francine. Karon ako makatawag nimo kay nawa sa kumpitaka katong gamayng papel akong gisuwatan sa imong number. Mau ba? Wala, di naman naglamir na ko. Kuan, nang hangyo ko ni busing na mangayo sa imong numero. Niya, mihatag sa siya. Mau ba? Away problema ng akong bro. Ngayon daw. O congrats na ha? Nag-message siya na ako. Nakadayag sa isya nimo. Sa imong ka-dedicated sa trabaho. Mao ba, Greg? O guwa siya magmahay nga naakakaroon niya. Usbon ko, Greg. Daghang salamat gyud kayo nimo. Sa tanan nimong kaayo nako, sa akong pamilya. Sa tanan gyud. Ikaw yun. Basta ikaw. Suod ko ta. Sagpita lang ko. Kay naaragyo ko. Buhaton ako ang tanan ng pagtabang nimo. Kutubs kumay mo. Salamat, Greggy. Salamat na sa... Ay, Tore. Mao na ni ang imong number? Ako na i-save, ha? Oo, mauna taon eh. Nipalit ko baratuhon nga cellphone pag sweldo na mo gahapon. Para ba nga Kining to. makontakti ka ba? Ay, sus, pastilan ba yan mo? Bitaw? Tore. More ba ito yun ni mo? Aron lang magpasalamat ako? Wala na ko paabuta, ha? Di kan yun angay nga magpasalamat ako kay kinasingkasing gining akong pagtabang ni mo. Sangpita lang ko, bisa usang higayon, ha? Kay naara ko pirmi o andam yung tabang ni mo. Nga, anytime kung may tuyo ko sa amo, magsamo ko nimo ha.
Magkontakta dayon ka. Why problema na. Basta ikaw, anytime. Ah, Greg. Kumusta na ka sila karon dito sa amo? Um, Kumusta na si Dodot ug Miles? Si Corina? Ha, Greg? Nakasuroy ka ba dito? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!